Maayong gabi, gabi sa tanan nato nga mga kahigalaan dinhi sa Facebook nga nagasunod ka nato sa ato ang mensahe ug salamat kaayo nga sa makausap pa niya na pud kita aron nga makahimo na sabta sa pagpaambit sa pulong sa Ginoo kay mao gid ni mga higala gyud ang nag-una nga katuyuan sa pagnaog ni Kristo dinhi sa kalibutan para nga ang iyang pulong ikapahibalo ug ikapadangat ngadto sa tanang mga tawo nga mahimong makadungog pa niining mga panahon na karon. Kini na sad ang inyong higala ug alagad sa Ginoo Pastor Elizar Iramis kinasingkasing magapangumusta ug mag-aabi-abi sa matag usa nga karong orasa siguro sa kagabhion ang atong oras karong higala alas 10 na magid ta. Og siguro dili karon pa makapaminaw kay basig nakatulog na pero ugma o sunod pa nga mga adlaw ang atong paglaom nga makapamati paghihapon ug makadungog ug makakita sa mga mensahe nga atong giladlad dinhi sa kahanginan aron nga mahimo nga kita makapamalandong makapamalansi nga gikinahanglan nato pag-ayo sa atong kinabuhi ang Ginoo. Karon nga gabi mga higala atong basahon ang Marcos dito ta karon sa Marcos kapitulo 8. Okay, Marcos kapitulo 8 niya bersikulo 36 niya paingon ta diha sa bersikulo 38 nag-ingon ang kasulatan kay unsa ang maginansya sa katawo kung siya makaangkon sa tibuok kalibutan ug mawala ang iyang kaugalingon nga kalag. O unsa man ang ikahatag sa usa ka tawo nga bugti sa iyang kalag. Bersikulo 38. Busa si bisan kinsa nga magakaulaw kanako ug sa akong mga pulong dinhi niining mananapaw ug masalanon nga kaliwatan sila usab sa anak sa tawo igakaulaw sa diha nga siya nagaabot diha sa himaya sa iyang amahan uban sa balaang mga anghel. Magapanalangin ang Ginoo sa iyang pulong, magaampo ta, Ginoong Dios, ikaw panalangin, ikaw Ginoo magagamit sa imong bilin nga pulong para Ginoo nga masabtan sa tanan ang kamahinungdanon og Ginoo sa among personal nga kadugtungan ug relasyon diha kanimo. Gamita Ginoo sa ka-simple og yano nga paagi ang imong mga pulong aron nga kini Ginoo mahimong makapahigmata ngadto sa matag usa Ginoo nga nagkinahanglan o Dios sa kahibalo sa kaluwasan. Kining tanan among gitugi gisalig kanimo Ginoo sa ngalan ni Kristo Hesus among Dios ug maluluwas. Amen. Okay mga higala sa dili pa ta karon mo ngadto sa batbat o sa paghatag og dugang pang mga pagpatin-aw sa mga pulong espirituhanon nga mahimong tinuod nga giya sa atong matag adlaw nga pagkinabuhi. Ako una nga gipadangat ang ako ang mga pagpantimbaya ngadto sa ako ang mga kauban o igsuon diha sa buhat sa mga kauban nato diri sa church, no? Kanila ni Brother John ug ni Sister Sheila uban sa iyahang mga anak si Sherlyn, si Janjan, si GR ug si Jinjin uban pod kang sa ilang kinamangurang anak ni Brother John si Sanya. No, may buntag may gabi usab dituod ngadto kanila ni Brad Boy ug Sister Liling uban sa iyang duha ka anak si Liwani ug si Nurilay ug usab mayong gabi kang Ma'am Jid, no? Kanila ni Ma'am Jid diya sa Horizon uban sa iyang kapikas kinabuhi, no? O sa iyang bana ug sa iyang duha ka mga anak, no? Ug lakip usab mayong gabi kang Ma'am Genevieve uban kang Carlo ug sa iyang kapikas usab sa kinabuhi ni Ma'am Genevieve. Ug lakip usab mayong gabi kanila ni Sir Christopher kang Ma'am Angel uban sa iyang mga anak si Krian, si Angus ug si Philly. Lakip usab mayong gabi kanila ni Kuan sa iyang mga pag-umangkon si ngalan ni si Gibo o si Keira. Kumusta mo diha sa Princess Home 5? Lakip usab si
Ma'am Brenda, no? O si Ma'am Gisa. So si Blisse mayong gabi ini yung tanan diha, no? Og usab atong gipaabot ang ato ang padangat sa ato ang pagpangumusta kanila ni Sir Junard og lakip usab sa iyang asawa, no? Sa kumusta naman karon? Basig nanganak na si kuan kay murag di na gyud tumadugay pa manganak na gyud si Ma'am Princess, no? Ug atong iampo sa Ginoo ang maayo nga pag-deliver, no? Og maayong gabi usab ngadto kang Sir Bernard ug ban sa iyang anak nga si Bryson, no? Sila sa kuan po da ito, kumusta dugay-dugay na magid niyo. Sila si Ma'am Jasmine ug ingon man sa iyang tulo ka mga anak, si kuan Jassy, si Kit ug si Nice. Og usab, maayong gabi nimo diha, Ma'am Jasmine, kumusta naman ka? No? Ug ingon man sab si iyang bana, kisa ka tingala sa kuan si bana ni Ma'am Jasmine sa to si nainom mo kanak? Basta kay Tenorio family, no? Mayong gabi ninyong tanan. Tuwa mo gud niyang bana karon siguro sa Manila na narbaho o mugawas na baka kini. So atong panginaot nga makabisita mo diri, taod-taod naman ni sila si Kate ug si kuan nga wala na makabisita nato. Si Ate Mila da ipudtuod, si Ate Mila maayong gabi ni mo di ate ug unsang orasa ka tan-aw makaabli sa imong Facebook, no? So nindot unta to magkuanta og music pero mo lagi sad i-mute man dayon ta, i-kuanta, i-restricted man po dayon tagod aning kuan. Mo na ingon nila nga di na lang ta siguro mag music kay kini si Mita grabe ni ka-stricto. Tungod lagi ani pug mga og copyright sa mga music, no? So karon mga igsoon dito ta karon sa balaang kasulatan, no? Ang ato karon gihatagan mga igsoon og pagpamalandong kining gisulti dinhi ni Ginoong Hesukristo nga diin na-record usab ni Marcos. Although kini si Marcos mga higala dili ni siya usa sa mga apostoles, no? Dili ni siya isa sa mga apostoles Ginoo. Usa lang ni sa mga produkto sa ministeryo maigsuon ni Pablo ug ni Barnabas mo ni si Marcos. Sa lain nga kuan gitawag siya Juan Marcos, no? Ug usa na niini sa mga higala si Silas ug si Timoteo ug si Tito mao ni ang mga produkto maigsuon sa ministeryo ni Apostol Pablo maigsuon uban ni Bernabe diha sa katilingban maigsuon sa mga kining hintil kay mga igsuon kini manggod si ang 12 apostles sa Ginoo manggod mga igsuon kabalo man ta, no? Ang ika-12 sa mga apostoles ni Jesus Christ kini mga apostoles magigsuon do na magunay mga requirements pod mga spiritual requirements una gisulti na sa Book of Acts nga ang mahimo gyud nga apilon sa ihap sa pagka-apostoles sa Ginoo Hesukristo katug yung gitawag og mga eyewitness, no? Now namatay si Judas kay naghinudas lagi although mahigala klarohon nato ang pulong bitang Judas maigsuon di ba na siya dautan, no? Di na siya dautan ang pulong Judas, natural na siya nga pangalan sa ilang mga panahon labi na sa mga Hudiyo. Pero ang kinaiya lang atong Judas kay dili raman si Judas Iscariote maison ang gangalag Judas sa mga apostoles sa Ginoo ug mga follower sa Ginoo, no? So mo na mga igsuon si Judas Iscariote usa to sa napulo og duha sa mga apostoles sa Ginoo pero gipulihan siya maigsuon sa diha nga si Kristo mikayab na sa langit ug sa ilang pagpili mabasa na muna sa Book of Acts chapter 1 nga si Matias ang napili nga apil sa 12 ka mga apostoles Ginoo. Sa mga panahon nga si Apostol Pedro na mga igsoon mo ay gihimo nga mamumulong. Umo na nga makita nato mga igsoon nga sa usa ka pagwali ni Apostol Pedro kanang dunay 3,000 ang nakaangkog kaluwasan. Although si Pedro dili lang kay si Pedro ang nagwali, silang tanan nagwali ug silang tanan gigamit sa Ginoo, no? Mo na atong nabasa diha. Mo na atong nasabtan sa pulong sa Dios mga igsoon. Karon kini si Pedro may igsuon mo'y gihatagan sa Ginoo gyud og kana bang otoridad nga mo'y magapangulo sa 12 apostol tungod kay sa diha nga si Ginoong Hesukristo nangutana nga kinsa man kuno ako
sa mga tao. So dunay nag-ingon nga isulti ang mga apostoles nga among nadungog Ginoo matud sa uban ikaw si Jeremias, ikaw si Juan o usa ka propeta o ikaw si sa bato si Jeremias. Pero sa diyang mingon si Ginoong Hesukristo, apan alang kanyo kinsa man ako. Ang nakatubag ditso si Apostol Pedro, yung sa ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios. Mao to nga mingon din si Ginoong Hesukristo ngadto kang Pedro nga ikaw si Pedro ug sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Nga bisan gani ang magaganghaan sa impierno dili makalumpag kaniya. Nya ingon siya gihatagan ko ikaw og Yahweh dito sa langit. Ingon pa niya. Ang mao nga Yahweh manghigalambot ipasabutan ng pulong Yahweh otoridad o katungod nga si Apostol Pedro mayson yatagan gyud og pinakauna nga katungod sa Dios niadtong 12 ka mga apostoles nga maoy pangulo sa pagpakaylap sa maayong balita human nga si Kristo mga igsoon musaka na sa langit. Now karon giingnan ni Hesukristo mayson ang mga apostoles nga pabilin una kamo dinhi sa Jerusalem. No, giingnan sila nga pabilin kamo una dahil sa Jerusalem hangtod nga igabubo nga na kaninyo ang gahom sa balang Espiritu Santo. Mabasa po na gyapon nimo sa Buhat Kapitulo 1. Giingnan sila nga magpabilin kamo dinhi. Unya ingon dito si Ginoong Hesukristo sa dayon niyang pagsaka, wa pa siya musaka, paingon na siyang musaka, yung sa mahimo kamong saksi gikan sa Jerusalem ngadto sa Judea og sa ngadto sa kinatumian sa kalibutan. Tinuod na mayson nga nahimo gyud si Pedro nga saksi tungod mga isuon sa mga sinulat nga na-record sa Biblia. Pero wala nagpasabot mga isuon nga si Pedro kanang miadto mga isuon sa nagkalain-laing lugar ug dapit mga isuon sa hintil. Kay sa diha mga isuon nga gisugo sa Ginoo sila nga palakton, gidid-an mga isuon sila. Basa na nimo diha sa bisan diha gani mga isuon sa dinhi sa Mateo atong tan-aw sa Mateo Kapitulo 10 nga giingnan sila pagsulti nga giingnan sila sa pag-istorya ni Ginoong Hesukristo. Okay. Matud pa niya diha sa 30 atong tan-aw na diha sa 30 sa ay Mateo Kapitulo 10 Mateo Kapitulo 10 unya dinhi sa 16 matud pa niya. Tanawa ako nagapadala kaninyo sama sa mga karnero sa taliwala sa mga lubo. Busa kamo magmaalamon ingon sa mga bitin o magmalumo ingon sa mga salampati. Apan pagbantay sa mga tao kay sila mutugyan kaninyo ngadto sa mga konseho ug sila mo latigo kaninyo diha sa ilang mga sinaguga ug kamo pagadadon atubangan sa mga gobernador ug sa mga pari tungod ug alang kanako alang sa pagpamatuod bato kanila ug sa mga hintil. Apan sa diha nga sila magatugyan, okay, mo na instruction maigsuon sa Ginoo ngadto kanila. Unya, naay gisulti diri mga igsuon nga ayaw kamo pangadto. Naayaw kamo pangadto ara man ha ato makita diri mga igsuon. Sa 22 og kamo magapas og kamo okay mo naman ning siyang gihisgot naman is mga panagna gyud. Nagyud diri may isuon na ingon siya diri 23 kunuta. Apan sa diha nga sila magalutos kaninyo. Okay, so dili pa gini mao. Di pa ni mao nga mga bersikulo ato nang pangitaon kanang diretso-diretso lang ta. Kanang giingnan sila nga ayaw kamo pag-adto sa mga yuta sa mga murag diri may siguro to sa Lucas, no? Okay, no? Di kay nato ni nako ani mo sa Lucas may isuon nga giingnan sila pagsulti ni Ginoong Hesukristo nga ako magapadala kaninyo di tuon sa nato ang Lucas. Gibalauran sila nga dili sila moadto sa yuta sa mga hintil. Di atong tan-awon ha. Muna mga igsuon nga atong nakita dinhi nga dili gud tinuod ang giingon nila mga igsuon nga si Pedro kaadto mga igsuon didto
Ruma atong na itong basahon diri. Okay. Oh. Siya nga diri sa tas 16, Lucas kapitulo 16, parehas sa Mateo 10, no? Siya nga magapaminaw kaninyo, nagapaminaw kanako, ug siya nga nagatamay kaninyo, nagatamay kanako, ug siya nga nagatamay kanako, nagatamay kaniya nga nagapadala kanako. Niya sa diri, ug ang kapituan, okay, so di paghihapon ni. Dito sa bersikulo, kay sinugdanan man ni. Okay, bersikulo 1 sa kuno ta. Pagkahuman niining mga butanga ang Ginoo mitudlo og laing kapituan o usab og mipadala kanila sa tinagduha. Una kanila ngadto sa mga syudad ug dapit bisan asa sila mismo buot moadto. Busa miingon siya ngadto kanila ang alanihon sa pagkatinud dako apan ang mga mamumuo diutay ra. Busa pagampo kamo sa mga Ginoo sa alanihon nga siya magapadala og mga mamumuo ngadto sa iyang alanihon. Adto sa inyong mga dalan tan-awa ako nagadapadala kaninyo ingon nga mga nating karniro taliwala sa mga lubong. Ayaw pagdala og okay mo ni sa ayaw pagdala og puyo ni puntil ni sapatos og ayaw pagtimbaya og tao diha sa dalan ug ngadto sa bisan unsang balay nga kamo mosulod unaha ang pagsulti ang kalinaw mo mahiadto ni ining balaya ug kun ang anak sa kalinaw anaa didto ang inyong kalinaw. Okay mo ni gisulti di mag-ison na pay mga instruction diri nga ingon pa diya mga isuon nga ingon pa niya sa bersikulo 7 ug sa samang balay pabilin nga magakaon og magainom ni adtong mga butang nga ilang ihatag kay ang mamumuo tako sa ilang suhol ayaw pag-adto gikan sa balay ngadto sa lain nga balay ug ngadto sa bisan unsa nga mga syudad nga kamo mosulod ug sila mudawat kaniyo kaon didto kaon ni adtong mga butang nga idalit kaniyo so bisan pagbaboy basta pero hinuon mga isuon dili ni sila wala ni sila gipadala ngadto sa kining dapit sa mga hintil, no? So atong tan-awon din himang isuon nga medyo taas-taas gid mo ginay nato nakita to nga specific bitaw nga gisulti gid sa Ginoo nga kanang ayaw mo pagpangadto. Ayaw mo adto ngadto sa mga dapit sa mga hintil. Ano sa ina gisulti diri mga igsoon mo na nga klaro gid kayo mga igsoon nga si Pedro mga igsoon wa gid kadto sa Roma ato ra gud ni i-search be nga bersikulo kadyot lang mga igsoon ha kay mas maay maning diri magud sa kuano diri magud sa Bible mabalaw ta og pangitaan ni ato sang i-research mga igsoon ha. Kadyot lang ha. Ato sa ning i-research. Okay. Ato tanawon be. Dire. Dito ta sa Mateo ang kuan diri mention Mateo kapitulo 10. Kanang specific ba? Kay usay mo gud migsuon no? Labi na ning busy na bitaw ta kaayo. Okay, nara migsuon de Mateo kapitulo dira atong gipangita og ayon nabalaw ko taas kay to kung gibasa. Sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 5 dira migsuon no. Kining napulo og duha si Jesus mipadala og misugo kanila nga nagaingon ayaw pag-adto sa dalan sa mga hintil ug ngadto sa bisan unsa nga mga syudad sa mga Samarianon ayaw kamo pagsulod apan adto hinuon sa nangawala nga mga karnero sa balay sa Israel ug samtang kamo magapangadto wali nga nagaingon ang gingharian sa langit adul na o dire mga isuon
diri sa Mateo di ini ato ni makita, no? Nabalaw tag pangita ani. So, salamat lang nga sa dali ra nato makita basta ato nato i-search sa mga kung may isuon sa internet, no? Atong i-search. So, mao ni mga isuon, no? So, ang tinun-an sa Ginoo, balikan nato no, tong kuan na dugay-dugay tada. Ang tinun-an sa Ginoo mga isuon, 12 ka apostoles, kining 12 ka mga apostoles mga isuon, giingnan sila sa Ginoo nga dito ra gyud mo didto sa mga dapit sa Hudiyo. Mao na nga moingon ta maigsuon nga kanang ingon nila nga kanang ingon bitaw nila maigsuon na si Pedro naay gitawag og St. Peter Basilica sa Roma. Klaro gina maigsuon nga nagi verse to verse nga atong mabasa sa Bible. Although sa ubang mga bersikulo nga atong gibasa managlahi-lahi magud og hubad diri kani hubad naman managsa pareha raman na sila pero dunay mga gimensyon maigsuon sa uban nga mga magsusulat nga wala na gimensyon nila tungod kay naa na mention na sa lain nga magsusulat no tinun-an sa Ginoo. Si Mateo nagsulti ana nga di sila pwede mo adto didto. Pero si Lucas mga igsoon ug si Marcos atong nakita po diri nga nagsulti pud sad sila nga gisugo pud sila sa pagsangyaw didto sa Jerusalem. Ug gani napagigisulti mga igsoon si Jesus Christ ato pag gining i-research niyang gisulti be ingon siya pagsulti nga dili pa ninyo masangkad no ang Jerusalem. Mao na nga bitaw atong tungura maigsuon no nga mobalik na kuno siya. Isa pa ha atong i-research. Okay. Preach. Okay. Di pa ninyo masangkad ngayon pa niya. Dili pa ninyo mahuman. Ato sa ning tanawon ha. Grabe mga isuon. Ang Israel. Mo na giingon diri sa balang so ito ato i-research. So mga itag dispensa ha nga medyo kay naay mga bahin mang ison sa Bible nga ikinahanglan nga ato gyud nga atong ipadayag ba para nga masabtan nato ang unsay kamatuoran. No? Okay, ingon si dire. Sa Bible. Mateo 10 bikon ara. Ato sang tanawon na pod. Madugay magkuanta ni sa na tungod sa kabisi nato mga igsuot sa atong mga giatubang nga mga katungdanan.
Okay, Mateo 10:23. Unsay giingon diri Mateo 10:23. Matud pa, apan sa diha nga sila panglayas. Oh. Apan sa diha nga sila maglutos kaninyo niining nga syudad, panglayas kamo ngadto sa lain, kaysa pagkatinud ako magaingon nganha kaninyo, kamo dili pa makaadto lukop sa mga syudad sa Israel hangtod ang anak sa tao moabot. No? Dili pa mo makaadto sa tibuok lukop sa mga syudad sa Israel, ang anak kuno sa tao moabot na. Muna mga igsuon, giingnan sa Ginoo si Pedro ang 12 ka apostoles nga dili pa ninyo malukop og suroy ni. Di pa malukop niyo evangelism ang Israel, mubalik nako. Kinsa may gaingon ana si Kristo, kinsa gisultihan ang mga apostoles? Si Pedro. Muna mga igsoon ang istorya sa Biblia kun imo uting kayon si Pedro maigsoon wa gid to kaadto sa Roma. Wala si Pedro maigsoon makaadto sa Roma tungod kay gisulti na sa Ginoo nga yang 12 ka apostoles maigsoon. Moabot na lang ang Ginoo dili nila masangkad ang tibuok syudad sa Israel. Tinuod na kay bisag hantod sa pagkakaron maigsoon, ang Israel maigsoon wa gid motuo ni Kristo nga mao ang Mesiyas. No. Wala sila motuo hangtod sa pagkakaron. Og kana mo ebidensya nga ang 12 ka apostoles matud pa ni Apostol Pablo nga kami nagkasabot na nasulat ng ison sa libro sa mga buhat nga si Pablo gipili sa Dios alang sa buluhaton sa mga hintil. No, mo na mangisod nga si Pedro ug ang 12 ka apostoles dito ra gyud ang ilang ministry nakapokus sa nasod sa Israel. Ang ilang ministeryo, ang ilang pagsangyaw dito na nakapokus. Ug giingnan gid sila ni Kristo nga di pa ninyo masangkad ang mga syudad sa Israel, mubalik ng Ginoo. Nakaroon ng sunod, pagod kabalik ang Ginoo. Meaning may suon. Katungdanan gyud to sa mga Israelinhon nga nakaangkong kaluwasan nga sila mag-evangelize sa mga Hudiyo. Samtang si Pablo gipili sa Ginoo para mag-evangelize sa mga Hintil. Mo na mga isuon dili tinuod ng ilang giingon nga si Pedro kuno niabot sa Roma. Nya naa ditoy gitawag og naa dito may ison gitawag og St. Peter Basilica unya naa kuno dito ang bukog ni Pedro gilubong. Kana may ison imbento na nga istorya di na tinuod. Kay si Pedro wala makaabot sa Roma. Si Pedro gidid-an sa Ginoo pagtunob sa yuta sa mga Hintil. Although nakaadto man siya, pero wa gyud nakapokus ang iyang ministeryo sa kuan may ison sa Hintil kay si Pedro may ison nakaadto man pud si Pedro to sa kuan may ison sa Episo man siguro to, no? Ato makita na gyapon na sa libro sa mga buhat nga nagkuan siya didto, nagwali siya didto ug ang mga Kristiyano didto nakadawat sa Espiritu Santo, no? Pero ang nakaadto gid maigsuon sa Roma si Pablo, dili si Pedro. Mo na nga sa record maigsuon sa history, si Pablo maigsuon didto siya sa Roma gipugutan og ulo. Now karon ngano man nga ato maning gisgutan. Ang atong topic mga igsuon nga gisgutan about sa gitawag og unsay kapuslanan nga maangkon nimong tibuok kalibutan. Ang atong tan-awon diri maigsuon, ang atong pagtulon-an karon maigsuon nga gisgutan is the real gitawag maigsuon the real properties of a Christian. Ang original nga properties sa usa ka Kristohano. Abi ninyo maigsuon no, ang ato gyud maigsuon nga panulundon dili gyud ining kalibutana. Kay kining kalibutana magud maigsuon nga ang kasulatan masunog ra man gud ni. Mo na nga niingon gyud mga igsuon pod ang unang Juan, nimong tanawon ang unang Juan kapitulo 2, bersikulo 15 hangtod sa bersikulo 17 matud pa. Ayaw higugma ang kalibutan ni ang mga butang nga ianaa sa kalibutan. Kung adunay tawo nga nahigugma sa kalibutan, ang gugma sa amahan wala diha kaniya. Kaya ang tanan nga naa sa kalibutan, ang pangibog sa unod ug ang pangibog sa mga mata ug ang garbo sa kinabuhi dili iyas amahan apan iyas kalibutan. Mao na giingon dira si 17. Ug ang kalibutan mahanaw ug ang mga pangibog niini apan siya nga nagabuhat sa kabubut-on sa Dios nagapabilin sa kahangturan. So ingon niya mga igsoon dili nato higugmaon ang kalibutan. Nganong di man nato ang higugmaon ang kalibutan? Matud pa ni Kristo Marcos
Kapitulo 8 bersikulo 36. Unsa kunay kapuslanan o magginansya kunang usa ka tawo siya ang nakaangkon sa tibuok kalibutan ug mawala ang iyang kaugalingon nga kalag. Mo na mga kaigsuonan, unsa may gikinahanglan nato sa atong kapanahonan karon. Gikinahanglan nato mga igsuon, pinaka labaw sa tanan si Ginoong Hesukristo sa atong kinabuhi. Si Kristo gyud mga igsuon ang pinakamahinungdanon ug pinakaimportante sa atong kinabuhi. Kay abi ninyo mga igsuon, kung ikaw ang mugukod sa kalibutan, mamatay na lang ka, di gina nimo maapsan. Di nimo masakpan mga igsuon ang butang sa kalibutan. Kung ikaw mo kung nahigugma ka sa kalibutan, gibugtaw nimo ang mga butang sa kalibutan, mamatay na lang ka, dili nimo na masakpan. Pero kung unahon nimo mga igsuon, ang nagmugna sa kalibutan, klaro ginagisulti sa Ginoo. Unahan ninyo sa pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug ang tanang mga butang igadugang ra diha kaninyo. So pakapin ra gining mga butang sa kalibutan, dili gid niya mao'y pinaka main point mga igsuon sa atong kinabuhi. So unsa man nagingon niya nga unahan ninyo ang gingharian o unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa langit. Ang buti pasabot na igsuon gikinahanglan nga kanang imong kinabuhi, kanang imong kasing-kasing nahimo ng trono o gilingkuran kaya sa Espiritu ni Kristo. Muna nga ang Juan 1:12 nagsulti, hinuon may midawat ug mituo kaniya busa sila gihatagan niya katungod sa pagkahimong anak sa Dios. So maunay paagi mga igsoon nga imong makaplagan ang gingharian sa langit. Kaya ang gingharian sa langit nga gipasabot niya mga igsoon mao nga si Kristo, imo siyang palingkuron sa imong kasing-kasing. Ang imo mga igsoon nga kasing-kasing nahimong trono ug nahimong gingharian sa langit. Tungod kang Kristo nga imong gidawat ug imong gipalingkod diha sa kinatun-an sa imong kinabuhi nga mao ang imong kasing-kasing. Nya sunod. Unahan ninyo sa pagpangita ang gingharian sa langit, unsay sunod? Ug ang iyang pagkamatarong. Dili lang mga igsoon nga imong gidawat si Kristo Jesus. Gikinahanglan nga kabalo ka ug unsa ang rule of regulation sa langit kinsang hari naglingkod sa imong kasing-kasing. Dunay daghang mga tawo migsuon nga mayon sila nga nakadawat ko sa Ginoo. Pero dili si Kristo mo yung nagbuot sa ilang kinabuhi. Ang gusto sa Dios maigsuon nga kung atong gidawat si Kristo nga atong manluluwas og Ginoo, siya pod mga igsuon ang driver sa panaw sa atong kinabuhi. Dili mo sugot ang Dios maigsuon nga himuon nato siyang pasahero. Gusto sa Dios nga siya mo'y mahimong controller sa atong kinabuhi. Ang giingon sa Ginoo migsud bisan kinsa nga magasunod kanako. Sa Juan 8:12 sa pagkatinuod magaingon ako kaniyo. Ingon pa niya, ako ang kahayag sa kalibutan. Bisan kinsa nga magasunod kanako, dili na maglakaw diha sa kangitngit. Buti pasabot si Kristo ang magapanguna sa atong kinabuhi. Si Kristo ang driver sa atong tibuok nga kinabuhi, sa atong pagbati ug sa atong mga panglantaw. Kung si Kristo may isuon mo nagdala, nagtimon sa atong kinabuhi. Sigurado mo igsoon sa dalan nga atong gisubay, daghang panalangin mga igsuon nga giplastar ng daan alang kanila nga naglakaw diha kauban si Kristo. Mo na siya ingon pa niya pangitaan ninyo pag-una ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong. Ngano man? Dili pwede mo igsuon nga imong gidawat si Kristo Jesus pero ikay naglakaw sa imong kaugalingong paagi. Dili malipay ang Ginoo ana, dili mo kuyong ang Ginoo nimo. Mo na nga kung imo gidawat si Kristo, pero ikay nagbuot sa imong kinabuhi, klaro mga igsoon nga pagkaistorya, pwede sa Ginoo maigsoon. Pwede sa Ginoo maigsoon nga biyaan kaniya Biyaan kaniya, pasagdan kaniya ba? O sige. Pasagdan ka nako. Ikay drive sa imong kinabuhi mo. Imo man kun imong pasayro, sige pasagdan ta ka. Mo na mga igsoon nga daghang mga tawo maigsoon nga si Kristo gihimong pasahero. Si Kristo naara pa kasing-kasing gapuyo. Sa panahon nga madisgrasya ang imong kaugmaon tungod sa dili nimo pagpaminaw o paghatag og katungod sa Dios, nga mo'y motimon sa imong kinabuhi, di gyud ka makamahay sa Dios. Tinuod mga igsoon sa diyang gidawat nato sa Kristo Jesus, di naman siya mopahawa sa tong kasing-kasing. Kay nahimo naman ta niyang anak. Pero mga igsoon mao na nga kung maglakaw ka sa imong kaugalingong pamaagi, pasagdan ka sa Ginoo. Biyaan ka sa Ginoo, sige, ikaw na diha, maniho.
Muna nga pag naay may nga paghitabo nga dili maayo sa imong kinabuhi, magbasol-basol ka sa Ginoo. Tiwasan pagka sa Ginoo, puspusan pagka sa Ginoo, ingon ang Ginoo, ako mo'y gustong mo kontrolar sa imong kinabuhi, ikaw gyud di mo na imong kapadulngan. Mo na mga Kristohano no. Ang nakanindot man gud mga igsuon kung kita naglakaw diha sa Ginoo, kauban nato ang Ginoo, mao ni ang naa sa atong panumduman, mao ni ang pinakalabaw una sa tanan, mao nga ang kalibutan, mga butang sa kalibutan dili na mapuslanon nimo. Ang pinakamapuslanon nimo ang tag-iyas kalibutan. May posible mga higala nga may mga butang diha nimo nga imong buhian. Kung gusto nimong lakton ang dalan sa Ginoo. Oh. Pero ang nakanindot mga igsoon, ang nakanindot tungod kay ang Ginoo kauban man nimo. Oh. Ikaw nga nakadawat kang Kristo Jesus, ang kalibutan dili na mo'y maghari sa imong kinabuhi. Pero ang kalibutan nga imong gipuy-an ug ang mga butang nga niini nga itugot sa Dios nga manaa ka, dili na mo kontrolar sa imong pagkatao. Apan ikaw maoy mo kontrolar sa mga butang sa kalibutan nga itugot sa Dios nga maanaan nimo. Mulang importante rin mga masabtan nato no, unsa di ay gugma sa Dios. Kinahanglan ato yung higugmaon ng Ginoo, dili na to higugmaon ng kalibutan. Matod pa niya diri sa bersikulo 37, unsa may rason nga ang tao nga nakadawat kang Kristo, ang tao nga nakadawat sa Dios, dili na siya mahigugma pa sa kalibutan. Tanawa, sa 37, ug unsa man ang ikahatag sa usa ka tawo nga bugti sa iyang kalag. Meaning, nasabtan na to nga ang kalibutan, dili ni mga igsuon, pwede nga atong ibayad, aron ta, makaikyas sa hukom sa silot. Bisag ikaw pa'y tag-iya sa tibuok kalibutan, di na paigo manghigala nga rason nga makaikyas ka tungod kay mabayaran nimong Ginoo. Buti pasabot, di na to mapalit ang desisyon sa Dios. Muna nga di na to higugmaon ng kalibutan. Posible manghigala, may mga butang sa kalibutan nga imong mabatnan, pero dili na mga ison maghatag og kaayuhan nimo. Siguro ma-enjoy ka, pero dili na mag-isuon maghatag og tinuod, mag-isuon nga kalipay sa imong kinabuhi. Kinsa man makahatag nimong tinuod nga kalipay, ang tag-iya sa kalibutan nga atong gipuy-an. Ang tag-iya sa kalibutan mao kita. Muna nga higugmao nato ang Dios. Tanawa, unsa may makita nato maigsuon sa bersikulo 38, ingon pa niya, naon nato ni atong kuan. Ingon pa sa 38. Busa kun si bisan kinsa nga magakaulaw kanako og sa akong mga pulong, dinhi niining mananapaw og masal-anon nga kaliwatan, siya usab sa anak sa tao iga kaulaw sa diha nga siya nagaabot diha sa himaya sa iyang amahan uban sa balaang mga anghel. Tan-awa ra unsa giingon diri maigsuon? Busa kun si bisan kinsa nga magakaulaw, ang akong nakita diri maigsuon reverse ba? Ang tao maigsuon nga nakadawat sa kaluwasan ug nakasabot, ang iyang kakugi ug ang iyang gugma mao ang pagpakatap, no? Ang pagpadayag sa kaluwasan nga gihimo ni Kristo sa krus sa Kalbaryo. So ang kita maigsuon di ay nga nahigugma sa Dios, tao nga nakadawat sa kaluwasan, ang pinaka-priority nato mao maigsuon ang pagpakaylap. Mao ang pag-spread out maigsuon sa mensahe sa kasiguruhan sa kaluwasan. Nga ang kaluwasan mabatnan sa tao, pinaagi lamang sa pagsalig o pagtuo sa giula nga dugo ni Kristo sa krus sa Kalbaryo. Mao na siya. Ug unsay pasalig sa Dios maigsuon kun ang atong gugma nakasentro maigsuon sa sakripisyo nga gihimo ni Kristo. Unsay gisulti niya sa Mateo 6:33, ug ang tanang mga butang igadugang ra diha kaninyo. So mao ni mga igsuon dinhi ang pinaka lintunganay nga tumong sa Dios nga ang tao makabaton og relasyon sa Dios. Kaysa diha nga atong nadawat si Kristo Jesus nga atong manluluwas og Ginoo, mabag-o ang tanan maigsoon nga panan-aw nato sa ato ang kinabuhi. Kani adto maigsoon ang atong gibugtaw maong temporaryong mga butang. Apan sa diha maigsoon nga ato maigsoon nga sabtan ang tinuod nga lingwahe sa kaluwasan. Ang atong gibugtaw mao maigsoon og unsaon nato sa pag-implementar ang usa ka bililhong buhat
nga gihimo ni Kristo sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo, mauna ang atong pinaka number one nga concern dinis ibabaw sa yuta. Nga ang mga tao ikapaabot nato didto nila ang mensahe sa maayong balita sa kaluwasan. O kining mensahe sa maayong balita sa kaluwasan dili lang ni mga igsuon pinaagis pagkamaayo manulti. Ha? Duha mga igsuon ka parte sa usa ka tawo mga igsuon nga nagdala sa matuod nga lingwahe sa kaluwasan. Una, sa pagsugid sa iyang baba nga si Jesus mao ang manluluwas. Ang ikaduha maigsuon ang pagkinabuhi sa iyang gipamulong. May mga tawo maigsuon nga moingon nga sila Kristohanon apan ang ilang kinabuhi yawanon. Klaruho na to na. Kay daghan sa mga tawo maigsuon nga naa kuno sila sa Ginoo pero walay kausabang kinabuhi. Hakog, dalo, ngilad ug batasan. Upar tindaghana na ron. Bisag asa ka dapit mulingi mga igsuon dinhi sa atong komunidad. May mga tao may igsuon nga moingon nga sila Kristohanon pero may igsuon layo oras tinuod ang ilang kinaiyahan. Mga tao may igsuon nga dili mahadlok magbuhat og dautan. Oh. Mo ni mga tao mga igsuon nga mga dalo og hakog mga igsuon sa gahom. Mga hambugiro. Oh. Mo na nga bisag unsaon nila mga igsuon og saksi sa kaluwasan, padayag sa kaluwasan, lisod na tuuhan. Mo bitaw na nga ingon ang balaang kasulatan sa Galacia may igsuon tan-awon nato. Galacia kapitulo 2 bersikulo 4 ning dinhi ug tungod niini tungod sa mini nga mga kaigsuonan nga wala na matikdi nga gipasulod kinsa misulod nga dili dayag aron sa pagpaniid sa atong kagawasan nga atong nabatunan diha ni Kristo Jesus aron sila makadala kanato ngadto sa pagkaulipon. Unsay buti pasabot ani mini nga mga igsuon, buti pasabot mini nga Kristohanon. Nga ilang gibuhat mga igsuon dinhi sa sulod sa iglesia sa mga panahon ni Apostol Pablo, mao ang pag-impluwensya sa tanan nga naa didto nga mosunod sa ilang mga pamaagi sa kinabuhi. Oh. Kini atong tanang gisulti maigsoon puros di dunay gitawag biblical background. Muna nga ang uban ani maigsoon masakitan. Pero sa tinuod maigsoon, ako nagatuo nga kung wala lang kagadula og sili, atong ihatag ang usa ka ehemplo. Kunang usa ka tawo kunang usa ka tawo maigsoon nagdula og sili, mahalangan gina siya. Oh. Mahalangan gina siya. Pero kung wala ka, bisag unsa pagkasakit sa mensahe nga madunggan nimo, wala ra man na kay ngano man, di makasakitan kay ngano man, nimo gibuhat. Tanawa ra gyud maigsoon no sa giingon sa balaang kasulatan. Na. Matod pa sa atong mabasa dito ta karon maigsoon sa libro sa Pilipos. Oh. Sa Pilipos mga igsoon kapitulo 3, ingon ni Apostol Pablo kay ining tungura daghan ng mga Kristohano labi na dito sa dapit sa mga hintil nga iyang sa dito sa ministeryo. Matod pa dinhi bersikulo 17 matod pa niya, mga igsoon, Pilipos 3:17. Siya mga igsoon pag masinundanon nga nagakahiusa nga hikanako o pagtimaan kanila nga nagalakaw sa ingon sama sa inyong pagbaton kanamo ingon nga usa ka sumbanan kanang pulong nga sumbanan buti pasabot maigsoon sundugonon ba moy atong awaton. So gipakita ni Apostol Pablo nga musunod mo nako ingon nga siya pud kuno nagsunod ni Kristo. Karon maigsoon atong nakita sa bersikulo 18 matod pa niya. Kay daghan ang nagalakaw. Kay daghan ang nagalakaw. Mahitungod sa kangkinsa ako misulti kaninyo sa makadaghan. Ug karon nagasulti kaninyo bisan nga nagahilak. Nga sila mao ang mga kaaway sa krus ni Kristo. So yung gisulti diri maigsoon nga duna kuno daghan kuno nga nagalakaw nga mahitungod sa kangkinsa ako misulti kaninyo sa makadaghan ug karon nagasulti kaninyo bisan nga nagahilak. Nagahilak si Pablo ani sulti nga sila mao ang mga kaaway sa krus ni Kristo.
19, kang kinsang katapusan mao ang kalaglagan, o kang kinsang Dios mao ang ilang mga tiyan, o kang kinsang himaya anaa sa ilang kaulawan. Kini, kinsa naghuna-huna og yutan-on nga mga butang. Doon na daghang mga tao maigsuon, nga gitawag og Kristiyan. Dili siya Christian, Kristiyan. Mga tiyanon ba? Kinsa matud pa diri ang ilang huna-huna yutan-on nga mga butang. Ug ingon ang balaang kasulatan, mupadulong sila ngadto sa kalaglagan. Meaning maigsoon dili day tinuod nga Kristohanon. Oh. Kay ang tinuod nga Kristohanon maigsoon sumala sa ikaduhang Korinto 5:17, doon na may kabaguhan. Nakaroon kung walay nabago, kung unsa man ka kaniadto, ang nabago lang, mayon lang ka nga ako, sigurado na kog langit, pero sa imong inadlaw nga pagkinabuhi ug sa imong pagpakigsandurot ngadto sa mga tao, wa sa may kalainan nimo atong mga tao ang luwas. Wala oy. Daghang mga tao ro maigsuon nga sipit-sipit og Biblia. Nagwali kunoy pugpulong sa Ginoo. Oh, kana bitaw mga pastor maigsuon nga dili lang kay ato mo sulti ta maigsuon, dili exempted ani, dili lang kay mga membro, bisan mga pastor daghan kay ni ron. Oh, kana magwali mga igsoon, kita diri sa wala man ta nangaway. Pero kana bitaw mga igsoon nga magwali unya ang klase sa wali mura bitaw komentaryo ba? Wa na may bersikulong gigamit, sige ra magpanghilabot, sige ra magpangaway. Ang balaang kasulatan maigsuon nagtudlo nga ang tinuod kuno maigsuon nga alagad sa Dios, imo lang taon ang balaang kasulatan, ang tinuod nga alagad sa Dios kuno maigsuon dili pala away. Tanawa na to ha? Dirita maigsuon sa kining dirita maigsuon sa Timoteo. Oh. Okay, dirita maigsuon sa unang Timoteo kapitulo 3 ta. Niya siya, nan ang usa ka tagdumala sa iglesia kinahanglan nga dili sa lawayon. Kinahanglan ko na maigsoon ang tagdumala sa iglesia, unsa may tagdumala sa iglesia, pastor. Pastor o pari baka ha, nga na no. Wala exempted ana, mao gitawag og tagdumala, buti pasabot pastor ug pare maguwali sa mga tao, mao na gitawag og tagdumala sa iglesia. Ambot pong tinuod baka po ng ilang iglesia. Ni nan ang usa ka tagdumala sa iglesia kinahanglan nga dili sa lawayon. Dili mo na tutanawon ha. Kinahanglan nga dili sa lawayon ang bana sa usa ka asawa. So buti pasabot ba maigsuon ang tagdumala day sa iglesia sa Ginoo dili day maigsuon single married di ay. Kay ingon diri ang tagdumala sa iglesia unsa kuno? Bana sa usa ka asawa. So dili tinuod maigsuon nga ang kining ni ang moingon sila kuno'y tinuod nga tinukod sa Dios sila kuno. Kay kung sila maigsuon dapat na sila untay mga asawa o may asawa. Dili gid na sila tinuod. Ang bana sa usa ka asawa. So dili ito makita maigsuon nga mao gid ni mga igsuon ang gikinahanglang mahibaw-an nato ang kamatuoran. Sa pa, mabinantayon. Magbantay, buti pasabot maigsoon, maglikay sa sala, mabinantayon. Karon kung nay pastor nimo unya di mahadlok maghimo maigsoon og mga butang nga kuan ba, makapasakit sa ubang tao. Ug dila pa mangloko, manggagamit og tao. Ingon diri mabinantayon, buti pasabot nagbantay siya matag adlong pagkinabuhi nga gibantayan niyang kaugalingon nga dili siya makasala sa Dios. Ano ba? Mabuot. Pag maingon ng mabuot mga igsoon, unsa man yung pasabot anang mabuot? Inibutan. Makigsulti, mabinantayon sa sinultihan nga dili siya makapasakit sa uban. May maayo nga pambatasan. Maayo batasan. Usa pa, maabi-abihon. Andam sa pagtudlo. Mao ni mga igsoon. Unsa pa?
dili palainom. Mao ni mga igsoon ang uban karon mga kani gyud kay si Kristo gani naghimo mo tug daghang bino. Mga ana pa day mga igsoon. Kani ako noon, usa naman ni kagalon. Katong niya kay pito ka tadya. Mo ana ba? Kabalo tiyo mo kinsa na. Iya po ng uso baron ingnon ba? No? Dili palainom, usa pa, dili tigpanumbag. So, dunay daghang mga pastor karon may igsuon nga unsa pa ato ni padayon og basa. Dili hakog sa hugaw nga ginansya. Naay pastor nga tigpanumbag, naapoy tawo nga pastor nga hakog sa hugaw nga ginansya. Kana bang bisan ko na mga igsoon og nagwalis pulong sa Ginoo pero dili mahadlok mohimo mga igsoon og kanang gitawag og dirty game ba, dirty game. Hugaw mga igsoon nga dula. Apan mapailubon unsa pa? Dili palaaway ang usa kuno ka pastor tinuod nga sulugon og alagad sa Ginoo mga igsoon sa kuno, dili palaaway. Kita mga igsoon wala man ta nangaway, nagbutyag lang ta mga igsoon sa kamatuoran, no? Muna nga ang uban maigo, bisag wala nganli ang ngalan, masuko, tungod kay ngano man, mo may gibuhat na igo mas mensahe sa Ginoo. Muna yo, apan mapailubon, dili palaway, dili maibugon. Sada, dili hakog sa hugaw nga ginansya. Hugaw nga ginansya, biniyong migson, kini mga tao bitaw nga mosulod sa ministry, nga ilang paghuna-huna sa ministry, panapi, pangwarta. Di po na mahadlok migson nga maka. Patay kay naglimod, palinda na, bisan pag ibalag kanyon migson, asa na mo angkon? Unsa pa? Bersikulo 4, usa ka nga maayo nga nagadumala sa iyang kaugalingon nga panimalay. Usa kuno ka maayo nga modumala sa iyang panimalay. Di gyud mosulod ani ang mga pare kay wala man ay pamilya. Ang pamilya ana niya mamarag papa, pero ang dimension diri mga igsuon pamilya nga iyang nasa asawa na iyang mga anak. Okay, ingon na diri, nagabaton sa iyang mga anak. Mo lagi na. Nya kay kanang pare. Ang mga pare diyan nga hambugiro kay nang mga unsa wala pa na si FD kuno na, pwede pangabut-butuna manulti. Ang tinuod nga alagad sa Ginoo, maayo kuno nga modumala sa iyang kaugalingong mga panimalay. Nagabaton sa iyang mga anak diha sa pagkamasinugtanon uban sa tanan nga kaugdang. Ngano man? 5. Kay kun ang usa ka lalaki dili mahibalo unsaon sa pagdumala sa iyang kaugalingon nga panimalay, unsaon man niya sa pag-atiman sa iglesia sa Dios. So mo ni mga igsoon, klarohon nato. Ikaw karon nga naminaw nako, unsa man ang iglesia nga naa ka? Naa ba ni mga qualification nga atong gibasa sa Biblia, naa ba ni nga pamatasan sa usa ka tagdumala sa iglesia nga diin an membro ka? Sultihan ti kahigala kung naa ka na ana nga sitwasyon, naa ka ini, mao nay kinaiya imong nakita sa imong tagdumala sa iglesia nga namembro ka. Ang akong ikatambag nimo pahawa diha, pagita og ayaw diretsog sulod og simbahan hangtod nga dili nimo ayaw pa, pwede ka mo bisita, pero panid-i ang mga taong naa diha. Kung unsa gyud mga igsuon ka, lalong ang ila mga igsuon nga pagsabot sa kamatuoran. So nindot pa unta kayo nga ilahutay pa natong pagbatbat sa unahan apan sanglit tag-anam nagkalaw mga atong kagabion mga igsuon. Ato lang ni mga igsuon nga tiwason sa sunod nga higayon o kami gyud mga igsuon padayon kaming nagampo nga sa pagwali nato sa pulong sa Dios gamiton kining kasangkapan nga ang maayong balita niining dapit ug sa mga dapit nga makab-ot nato. Aduna pagyudaghang mga kalag nga makapamalandong ug makapamalansi pag-ayo nga diin ilang pangitaon ang Ginoo. Dinhi lang takutob ug ato ning tapuson pinagis mga pag-ampo. Labing halangdon ug balaan namo nga Dios. Salamat sa panahon nga imong gihatag kanamo. Nga ikaw o Dios amo paghihapon nga ikapalapnag ang imong mga pulong nining panahon sa kagawasan sumala sa grasya. Dalaygon ka among Dios ug manluluwas ug kining tanan gitugyag gisalig namo kanimo sa ngalan ni Kristo Jesus among manluluwas ug Ginoo. Amen ug amen.
Higala wa na tay oras kini na sab inyong higala ug alagad sa Ginoo Pastor Eliezer Iramis magapanamilit. Daghang salamat ug maayong gabi kanaton tanan.